Nagkagubot sa walk-in vaccination sa Zamboanga City nga gipahigayon sa fast food chain human midagsa ang daghang tao. Social distancing wala na nasunod. Ani report. Mao kini ang misugat sa unang adlaw sa walk-in vaccination sa pipila ka fast food chain sa Zamboanga City human midagsa ang mga Zamboangueño sa venue. Nagtinubagay na ang mga gustong magpabakuna ug kapulisan. Dili manggod kuno organized ang sistema ug tungod kuno kay walk-in, nagtuo sila nga walay cut-off ug mabakunahan tanan. Kining si Candy Verdejo, hulato na lang daw ang vaccination rollout sa ilang barangay aron mabakunahan ang anak. Quarter to 8, nandito na kami, walang number. Wala kami magawa, sir. Uwi talaga kami. Apan gipasabot sa City Health Office nga limitado ang oras, busa do nagihapoy cut-off. Actually, first day kita ara, so yung target anay kami 200, pero si Mira kami early ka ba, we can cater more than. So we open here, tani start kami 8 o'clock pa this morning, kondo yalama kumigo, kay mucho ya gente, yaben niya yuki at 7, na yapikuraya kami man start 7, hasta 5 p.m. Ang 12 anyos nga si Rod Christian ang usa sa mga unang nabakunahan. Giawhag niya ang ubang kabataan nga magpabakuna na. Huwag kayong matakot. Okay lang yan. Parang first time mo lang nagpa-inject ng shoulder. Hindi yan masakit. Okay lang. Apan pakya si Zyke Gabriel nga dunay asma. Kaya ang mga dunay comorbidity sa ospital lang pwedeng bakunahan. Sad kay hindi ako pwede sali. Kay si mambaksin, yung free mambaksin niya pero yung ay pa kasi pwede sali yung ay pa. Excited era? Si, alas 5 pa ganit, disperto yan. Nila history sir asthmatic baby le pero ara grande na ina pero nisita daw referral da doktor pati hindi pa din na mga site and sina ko nalaman vaccine nisita na hospital daw. Matod sa City Health Office, matag Lunes kutub Huwebes lang ang vaccination rollout sa pipila ka fast food chain sa Dakbayan nga mulungtad hangtod November 25. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.